Oh, may butang sa tanan. Ano yan, may karon sa Talisay. Amo ni pakaligo niya akong hero nga si Sky, ang kinakusgan na American Bully. Kano siya, training o langoy-langoy kay basi niya makauli ng bantayan. Mauna ni mo langoy, di ni malumos. Kaya pakaligo na Chris. Chris. Apa yang donggan? Yang donggan Chris. Ini
Okay, karon mga higala kay uman mi siya gligo. So karon ganahan siya mag video sa mi. So mo ni ang kuan mga higala no, mo ni ang kasamtangang lawas, kasamtangang barug sa akong bully. Makita ninyo mga higala, murag wa siya ganahe nga videohan mga higala kay mura siyang mangyamin. Sige, posing mais kay. Di ba? Mo na siya. Ang hilig gini siya glaglaag man ang karon magtagbaw gini siya. Nagtagbaw gid noon. Sama na, tanaw ka. Dara. Mo ko to mga higala no. Ayaw kalimot sa pag-subscribe mga higala. Many months later. Okay, may buntag sa tanan, no? Pero nawa, tumis koan mga higala, tumis sa buhon. Kay magpa-start ni Sky. Amo na siyang patilaw no kung sa kinabuhi sa kanang anak. Stay tuned lang mo sa sunod kay para maka-update mo sa kaambuan ba siyang pagbuntis o sa ato siya magpanganak mga higala. Don't forget to subscribe.